Hala tagay. Inom taman si ginhawa. Gusto na ba? Pahuway na ba? Hubog ka na kayo. Ako? Hubog? Wa lagi ako mahubog. Hinoon gitagay ko lamang kining alak kay mao kini ang dalangpanan sa mga taong nagkayabukat ang hunahuna o gihason. Sa dili masabot kapag bati ka naglukib sa kahilanman. O ani ipisan ko kining baso sa alak. Akong iyarok. Tiyon ang katapusang tinulo hangtod ang inulbo sa espiritu mga naikanay sa kaugatan ng mulanag ning kaisipan aron hikalimtan ang kagahapon. O kagahapon uban sa kabinuhat nga gibubuan ko sa tim-os ug tiunay nga paghigugma. Apan sa way puangon gilumpag ang tigbayon sa akong paglaom aron lamang mahanaw ang akong kalipay. Hubog ko no ako. Gumikan si mong pagtaliwan akong mahal. Kasing-kasing kong ilunupan sa tumang kasakit. Maitom nga nag-umihabol sa masulupon kong langit. Kahabot ng mubukot ng kinabuhi nga naalaot. Unsubay akong nahimo, ngayon man akong gisilutan. Unsubay akong buhator mo tangon kining mga luha. Kalutol nga lang makahaang kaugalingon kong lubnganan, kung sa akong dalan dili ka napakita. Usa pakita na itaw na akong pinalaka. Nasayod ang langit sa akong paghigugma. Sa suding dughan ikaw na giamuma pan imong gisakit, imong gipaantos kinagtuo man ikaw nga way bili kining pagmahal. Hubog ko na ako. Lagi ko mahubog. Noon gilumsan ko lamang sa alat, nagkagulihan ko